Hi guys, welcome back to my YouTube channel. Guys, gusto ko lang ipara sa inyo. Itong apps na to, mas dali siyang gamitin. Ito, loves you. Pwede sa inyo kung anong video yung gusto nyo. Kunyari, ito. Tapos, next nyo lang. Andito na siya. Ito. Next nyo lang. Next nyo lang 16. Then confirm. Kaya gusto niyang putulin. Putulan niyo lang. Yung gunting na to. Yung may parang scissor dyan. Tap niyo lang yan. Tapos yung kinat niyo, pwede yung itap. Pwede yung parang diretso. Kanan. Gusto nyo mag effect ito filter ito sa inyo ano gusto nyo ito tapos i-check nyo lang. Tapos music naman itong system music music sila na funny anong gusto nyo hindi na sa niya. Tapos ang lokal naman yung music na galing sa memory card niya. Kung meron kayo ako meron akong dito yung sound effect. Tap nyo lang use. Gusto nyo siyang gamit. Tap nyo lang yung use. Ganun. Tapos, check. I-ads na yun. Ads pwedeng hindi. Ganun. Ganun guys. Check nyo lang. Check. Tapos, kung gusto nyo yung text, meron din. Yan, type nyo anong text. Check nyo lang. Depende sa iyo ano pa. Tapos may mga kulay. Ito. Yan. Yeah, font. May mga dyan. Pakita mo itong misis may ganyan. Ito. Ganyan. Check nyo lang kung gusto nyo. Tapos, check. Kung gusto nyo, check. Tapos, kung gusto nyo mag-cut. Yan. Tapos, meron siya ang sticker dito. Diba, mas madali siya gamitin. Marami siyang tapos watermark free. Marimot mo na siya. Unod ka lang
Tapos niya na sa taas. Diba, wala ng wala ng ano. Thermal. Tapos, effect. May mga effect. Marami. Free yan. Gusto niya i-upload. Tapos lang check. Pero ang ganito may transition. Animal. Tapos lang check kung gusto niya. Let's check. Sila guys. Thanks for watching.